Aya ron eh. May lingaw kayo eh. Isa may kuwan ako. Tama. Pa-challenge ko ron. Senior man oh. Uy, senior. Nakoy pa-challenge mo ba? Oh, unsa naman pud? Sturbo kay ka ba na ako adtuon dito? Mura magdili amigo. Kadali ra gud. Nakoy pa-challenge mo ba? Sige. Tesa, imong tuyok sa ko. Bruh. Ay, lak man ni duwa man daan dito. Dito ra magi. Yun. Ay, gagwa minum ko. Sa may challenge na to doy. Excited naman kay ka. Nawan, nimang kay ka. Unsa man higibati naman nimang man ka. Nakoy challenge ba? Nga atong ako ano si John Paul, atong i-appeal challenge niya. Ang ending prank ka di ay. Sige. Atong sugdan ron kay ato na sir ko si Jampol. Mas maayo kay atong imong atuon. Sige ato na ko. Sige. Sige. Gaya kung senior oy. Dalangan man to oy. Sa man dugaya. Uy, kabayo. Mani, Mapriso ka. Bog tayo eh. Ato na ko sa iyong challenge boy. pilon ta kakol. Si. Apil. Batay ka. Dugaya pud nimo oy. Adon. Tay humbog man nimo ko. Humbog man nimo. Mo gani. Eh apilo na to sa kuan, challenge na to. Hubog-hubog de ka ha. Sige. Ay karon. Unsa man ang challenge? Oh shit. Here we go Isa again. lagun nimo ang chika nya. Ana tong kwarta babot na nga ano. Oh shit, not good. Sulba digi karon. Gis raman di ay. Ha? Oh. Pwede kayo. Ang problema lang sa kong chika, dili siya gusto ka ng hubog. Kay samot nang iyong tuba imong giinom. Bawa pinagkuan. Ai. Oh. No! Di ka? Dito to yan. Oh, wala ka. Sari nga hubog eh. Puspos ka. Abi na ko hubog de ka. Karon tara magsugod na taron tara. Hubog. Tara doon, sugdan na to. Challenge nimo. Tara. Asa man naman? Tara. Tara, dili, bye. Sabi ko lang. Oh shit, not good. Kini nga challenge, akong tabunan imong mata. Sa kuan ba? Ipailay sa ako imong kuan, chika, ha? Toro. Wow naman. Ay, kuya. Wow. Chikaan ni ay. Hinuga pa ni. Uy. May, dili ka may. Dili ka limti atong kuan ha. Dating gawi ha. Ini. Sudah na to ang challenge. Para manahingi. Ini. Bagong tanan, ato nang sugdan ato ang money casing. Parta tong gamiton. Sige, plaster mo dia. Plaster. Ayo. Ini cika. Mapriso ka. Ini cika. Oh shit, not good. Cika gini. Ayo. Una sa tanan, Dito to para yan. ikot baya sa ato ang chika. Atong tabunan imong mata. G? Init yung dugo ba? Tapon hindi maayo ka. Wow naman. Isa man, hindi na kay ka? Gani harag yun. Bantay kag di ni madayo na ilambag ita ka. Ikaw John Paul, tanawa sa sigurado ang babae ba na? Ika pa, ang buhok. O taas pa, o babae no? Okay kayo. Bye jud. Okay, Bye jud, bye. Buta ang gamot sa lubot. Dali. Sana all. Sige, hay, buta na akong karta ha. Ready, get, let's go.